Ang title na to karon no nag-ingon diri, The Appointed Times of the Nations. To appreciate the answer, we must understand the significance of Jerusalem itself, the city with its royal residence on Mount Zion was spoken of as the town of the grand king, the city of Jehovah. The city of Jehovah. So atong paaprobahan sa pulong sa Ginoo ari sa Salmo, Psalms ari sa Psalms 48. Sige ini dire sa pulong sa Ginoo, Psalms 48. Nag-ingon siya dere. Psalms 48, nag-ingon siya. Verse 2. Sayon ang syudad sa Dios. Gamhanan ang Ginoo ug takos gayud nga daygon diha sa iyang syudad nga anaa sa iyang balaang bukid. Matahom ang kahabog niini ug nagahatag kini og kalipay sa tibok kalibutan. Kining balaan nga bukid sa Sayon mao ang syudad sa gamhanan nga hari. Unsa gani? Mao ang syudad sa gamhanan nga hari. Anaa ang Dios sa mga kuta sa Jerusalem o gipakita niya nga siya kasaligan nga tigpanalipod. Amen. Nagtigom ang mga hari aron sa pagsulong sa Jerusalem. Apan pagkakita nila niini, nahingangha sila. Nahadlok sila og nanagan. Nangurog sila daw sa babayeng nagbati. Gilaglag sila sa Dios sama sa mga barko sa Tarsis nga gikuso-kuso sa hangin nga gikan sa sidlakan. Nadungog na mo ang gipanghimo sa Dios kaniadto ug karon nakita na gayud namo kini sa syudad sa among Dios. Ang Ginoo nga makagagahom lig-unon niya kining syudara hangtod sa kahangturan. Amen. So ana no nga ang kanang Jerusalem managid na sa ingon nga Zion ang syudad sa Dios. Zion gitawag sa Zion no nga kanang Jerusalem na anha mo deklara ang Antichrist. So kanang Jerusalem karon na tinukod sa tao kanang pag-building ba. So mahanaw na siya. Tanan sa kalibutan mahanaw. Ug ang langit, ug ang yuta malanay kini sa kalayo. Ug adunay bag-ong langit ug bag-ong yuta. No? Ang gitagana sa Ginoo. So hallelujah. So, arita sa Mateo. Sige, ingon sa Mateo. Tumpak sa Mateo 5. Mateo 5 34-35. Sige, ingon dire. Ingon ang pulang sa Ginoo. Apan ako moingon kaninyo nga kun mo saad kamo, ayaw gayud panumpa, ayaw pag-ingon nga saksi ko ang langit.
kay mao kini ang trono sa Dios. O kaha saksi ko ang yuta kay mao kini ang tungtunganan sa iyang tiil. Ayaw usab kamo paggamit sa ngalan sa Jerusalem sa iyang pagpanumpa tungod kay mao kini ang syudad sa bantugan nga hari. Ayaw usab kamo pag-ingon nga bisan pag mamatay ako. Hallelujah. Ano bitang pagpanumpa, no? So dili day pwede na. Mamatay pa ko, so dili day na, no? Hallelujah. Kay bisan gani ang usa lang kalugas sa buhok, dili mo mapaputi. Diba? Dili mo mapaputi. Mapaitom. Di mo mapaputi, di po di mo mapaitom. Pag ingon lang oo, kun oo. Kun dili kay kun naay, kun may kapin pan ini, gikan na kana kang Satanas. Hallelujah. Unsay giingon? Oo lang, oo. Dili lang, dili. Kay kun may pakapin ana, iyan ana kang Satanas. Dautan, yan na sa dautan. So gitawag ba nga dili daw ta makapaputi sa buhok, di po ta makapaitom, no? Na bisig kung saon pa nagkolor ng buhok diha, mulutaw gid na siya, mutubo gyapon na, no? Kun straight na niya ipakulong, mubalik kinag-straight. Kung kulong na ipa-straight, mubalik gyapon nagkakulong. Bisan pa og gipa highlights na dira or gipa silufin or gikuluran, pero gawas gid na ang tinuod nga kulor sa buhok mo, nang ingon gid ang pulong sa Ginoo. Bisan pa bisan pag papution, di ta ka paputi sa buhok o itom, dili po ta makapaitom sa buhok, no? Nganuman kay kun ubano na lagi, bisig kung saan pa nig color, no? Bisig kung saan pa nig color, kun ubano na nya koloran nimo, unsay color din na, mubalik kina mo kita jud na siya nga crown of glory ng puti uban. Unya kun itom, kun itom na unya imong pakuluran og blandi mutubo gihapon na nya mulutaw ginang tinuod nga kulor. So ana no, munang di kita makapaputi o dili sad kita makapaitom sa buhok. Lagi naaman siya kuluran dira, pero mulutaw gina, mutubo gihapon na, munang pamatuod jud na ang pulong sa Dios, no? Nga mulataw jud na ang tinuod. Kay bisag pag unsa og color na makuluran na si babaw, inyong mutubo na kita jud nang matuod. Munang ang pulong sa Ginoo, dili jud ka magkapaputi sa buhok ug dili jud ka magkapaitom niini. Usbon ako pagbasa, ha? Usbon ako pagbasa. Ug ayaw usab kamo pag-ingon nga bisan pag mamatay ako. Kay bisan gani ang usa lang kalugas sa buhok, dili mo mapaputi o mapaitom. Pag-ingon lang ug oo, kun oo, ug dili kun dili, kay kun may kapin pa niini, gikan na kana kang Satanas. Hallelujah. Salamat sa Ginoo ni ana. Warning sa atong matag usa. Kining pulong sa Ginoo, dako kini katabang sa atong kinabuhi. So mo na siya, no? So arita sa Chronicles sa Kronikas.
Arte sa Kronikas. First Chronicles 29. First Chronicles 29. Verse 23. Sige, ingon sa pulong sa Ginoo. Ang mga kanding nga halad alang sa paghinlo gidala nila sa hari o sa mga tao nga may patong sa ilang mga kamot niini. Unya giihaw sa mga pari ang mga kanding ug gibubo ang dugo niini sa halaran ingon nga halad sa paghinlo aron mahinloan ang sala sa tanang mga Israelinon. Kay nagasugo ang hari nga maghalad og mga halad nga sinunog og mga halad sa paghinlo alang sa tanang Israelinon. Sa unang panahon manggod nga ang mga hayop nga ihawon na siya ug ang dugo mo'y gamiton para pag hinlo sa mga sala, no? So ingana siya. Pero karon ang Jesus Christ na gipadala sa amahan dinhi sa kalibutan ang iyang bugtong anak, no? Tungod arita. Tungod sa sala ni Adan ug ni Eva. Sa sala ni Eva ug ni Adan. Na gitaw siya nahug siya og virus bitaw, no? Generation to generation. Bisa pa katong mga tao, mga kabataan pa na tao. Mo na siya. So muna nga gipadala sa Ginoo, gipadala sa Dios. Gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak aron maoy mudupa sa krus. Mo'y tigpataliwala ba nga naman kay walay nagdupa sa krus dili madugtong pagbalik atong relasyon ngadto kaniya, no? Kay katong unang panahon ang mga hayop dili gito ingon nga sapat na to siya ang katong mga dugo nga isablig o dugo sa ihala dito aron mapasaylo ang imong mga sala, mapasaylo ako mga sala sa unang mga katigulangan. So bitaw siya ingon ba nga kay gusto man ang tao nga moduol sa Ginoo, pero dapat lagi na ay maghalad sa iyang kaugalingon. So muna nga gipadala sa Dios si Jesus Christ din sa kalibutan iyang bugtong anak ug naimoto og mosalig kaniya dili malaglag kun dili makabaton og kaluwasan, no? Gipadala sa Dios dinhi sa kalibutan ang iyang bugtong anak aron ang tanang moto mosalig kaniya dili malaglag kun dili makabaton og kinabing walay katapusan. Laglag ang kalag, no? So maunay kuan giduphan sa Ginoo dito sa cross ang atong mga sala ug agig pasiguli, no? Kay wala makasala, agig pasiguli pagdugtong pagbalik dito sa Dios atong relasyon. Dili relihiyon ha, dili relihiyon atong pakadakaan kundi dili atong relasyon sa Dios. Kumusta imong relasyon sa Ginoo? Muna nga magtarong ta mga lagad, no? Magtarong ta nga mga lagad. Tinabangay kita. So ani nag-ingon siya dire. Unsay ingon dire?
sa Luke, no? Arita sa Lucas. Sige nga sa Lucas. Chapter 1. Verse 30. Miingon ang anghel kanya, ayo kahadlok Maria, kay gipakita sa Dios, anino? Ayo kahadlok Maria, kay gipakita sa Dios ang iyang kaayo kanimo. Magbuntis ka og manganak og lalaki, og Hesus ang imong ingalan kaniya. Mahimo siyang bantugan og pagatagon siya nga anak sa labing halangdong Dios. Ihatag sa Ginoong Dios kaniya ang harian sa iyang katigulangan nga si David. Maghari siya sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan. Ang iyang gingharian mulungtad sa walay katapusan. So, anino? So, nagpadala ang Dios og anghel aron sa pagsulti sa kang Maria nga giingnan siya nga magbuntis ka, nilalang si Espiritu Santo aron nga pagtubo sa katawhan. Sunod dun sa gingon ni Matthew 21. Sa gingon sa Matthew 21. Matthew 21 43. Mipadayon si Jesus sa pag-ingon kanila, mao kini ang hinungdan nga dili na maghari ang Dios kaninyo kun dili ngadto na sa mga tao nga nagatuman sa iyang mga gipabuhat. Si bisan kinsa nga mahulog niini nga bato mabali-balian, apan siya nga mahulugan sa mga bato madugmok gayud. Bato, nagisgot siya bato. Arita. Ayun siya dire. Miingon sab si Jesus kanila, wala ba ninyong mabasa ang ginaingon sa kasulatan? Ang bato nga gisalikway sa mga panday, mao gayud hinuon ang mahimong pundasyon. Mao kini ang gibuhat sa Ginoo. O kahibulungan kini kanato. So bato mao si Kristo, no? Nahimong pamag-ang sa 23:37. 37. Pagkaon na diha. Para ang kanon. Tindog diha. Okay ra makita. 37. Ang sige ingon dere. 37. Kamu nga mga taga Jerusalem ngano man nga gibato ninyo o gipamatay ang mga propeta sa Dios nga gipadala diha kaninyo. Dugay na akong nagtinguha nga tigumon kamo og atimanon sama sa himungaan nga nagtigom sa iyang mga piso ilalom sa iyang mga pako, apan dili ninyo kini gusto, no? Dili ninyo kini gusto. Karon bahala na kamo sa inyong kagalingon, kaya dili na gayud ninyo ako makita hangtod nga moingon kamo gipanalangyanan sa Ginoo ang iyang pinadala, no? Gitawag sa ingon ba nga gipamatay ang mga propeta sa Dios o gusto sa Ginoo nga pasilong ta siyang mga pako. Paano sa mga Israelites? Ati manon sama sa
mungaan nga nagtigom sa iyang mga piso sa ilalim sa iyang mga pako apan dili ninyo kini gusto. So ana no, i-comfort ta sa Ginoo ang mga taga Israelites ang kuan ni gi-address no. So glory to God nga sa atong mga kinabuhi nga gusto jud ang Ginoo nga i-comfort ta niya no, pero dili ta gusto. So mao na nga na-enjoy So salamat kay sa Ginoo ni anak nga kita i-comfort kita sa Ginoo sama sa himungaan nga mopasilong sa iyang mga pako no, na sa atong mga kinabuhi nga kinahanglan nga kuan kita sa kanunay sa Ginoo no? Magpa-under kita sa iyang wings, dili gid pwede nga ta magpa-under sa iyang wings. Galatia 4:26 gatas ranak nag-ingon siya diri. Apan si Sara dili ulipon og siya ang panig-ingnan sa langit nun nga Jerusalem ug siya ang atong inahan tungod kay dili kita ulipon sa kasuguan kay nagaingon ang kasulatan paglipay babaye nga dili makaanak singgit sa kalipay ikaw nga wala pa gayud makaagi og kasakit sa pagpanganak tungod kay bisan gibiyaan ka sa imong bana mobalik siya kanimo ug mas daghan pa ang imong mahimong anak kaysa babaye nga nagpuyo uban sa iyang bana. Salamat kay sa Ginoo ni anak. Salamat kay sa Ginoo ni anak. Hallelujah. Kay si Sarah maoy inansa daghang mga katawhan. So ana lang. God bless.